Ada na, sir. Yan ba yun? Okay, ubo na. May hapon. Yan, buta ka na. Buta ka na. Tagay na, buta. Karon na. Buta ka dali. Oh, mayong ito ni mo, sir. Kani siya, makita ng mga video mo, ni sa katong kanina sa YouTube. Oo. Sige. Ano sa'yo pamatin mo, sir? Hindi sa likod ako. Kapigil ko na pinukatan yung ito na. Bukat paminaw ni mo. Sige, bukat. Dili sakit. Sakit rin. Sakit po, dili murag dato ang dili sa may. Yeah, good. Mga pila ka adlaw nung paminaw mo na. Murag na sakit-sakit kinagmay. Dala-dala lang. Dala lang yun. So paminaw mo bukat. Bukat yun. Dire hawak ko kanin Kasi sa nadali mga na mo sa mga sakit po tsahin. Gawas ana sa pilain. Una, ubo na ako. Napoy ubo. Pila ka adlaw ubo nimo. Sigiran ko ubo na ako. Ha? Sigiran ubo. Wala dili di mawala pa. Smoker stop siguro ko kaya hindi ka smoker. Nikotin, no? Pero kaya no tambal. Wala na. Wala lang. Sagdan lang nimo. Dala ako. Sa pag yun. Bukat paminaw lawas, sakit. Pagkamin sa lawas yun. Nya ubo mula nilain. Mana lain, paningat Okay. kondisyon kayo. Pag lain na singutan na. Oo. Panuhot na singit. Sige. Panahon yun. Oh, sige gawas ba nga. Panjud siya, sige. Asa kayo mong balay sir? Sa sita. Sita di oro. May nakabalo ka sir? Mga kailan po dito po dadalhin sa Rabina din niya. Kabalo mo lang sa Pitla Frank. Sige. So, ayan guys, shout out sa taga Sita de Oro, Digo City, nasa Sir Dre. Ato ang tabangan. First time nang daswa. First time. Sige. So, ato tabangan, no, nga mo na kadalasan ko nga ginapamantis tao nang ma-identify yung mga bukat lawas sa subra kapoy po. No, bukat ang lawas, yung paminaw sa lawas, niya ubo, niya mul na puna. No, dili wala mapighan ang ginawa. Di man? Wala, okay ra. Sige. Sugar o panin mo, dugo, okay ra, normal ra. Marag sugay na ako. Ako na taas. Saan mo sugar? Wala, di ko ako pero taas. Ang paminaw mo taas. Oo, lagi na ako. Wala pa city. Di ko ako pero sa pamilya mo na. Sige. So, ato pong tabangan si Sir sa iyahang sugar po daw, no? Ilahang dugo nila na, no? So, iya tabangan nato si Sir. Inabanan sa pag-ampo sa Ginoo. Kay dili man makayaw kita ra gyud ang plano so magpalaban jud agad sa tanang higayon. Kanunay pagpalaban jud permanente, no? Nya of course ako ang mga viewers nga nagasubaybay sa Kukan Matag Adlaw. Daghang kay salamat sa inyo ang pagtanaw sa Kukan Una, sa inyong pag-like, pag-subscribe, ug sa inyong pag-share, no? Thank you so much. Of course ako ang mga viewers outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel, Malaysia, India, Indonesia. Siyempre number 1 salamatan ako ang Pilipinas, maraming salamat. Siyempre, number 1, Digo City, Davao del Sur, Mindanao, maraming salamat sa inyo mga guys. So, ayan, so, maghilat ako guys. Kung wala pa kakasubscribe, kung karoon pa ka nakakita na ako ang video, please subscribe. Ako ang pangayoon na yung subscribe. Kung ganahan kang hilot na traditional, no, ako ang pangayoon na. So, salamat na sa pag-subscribe. Ayan guys, so maghilot na ko. Shout out sa taga Sita de Oro, Digo City. Mahanap na yung masearch no? Tagaladan mo pansar mo videos. Yan mo ang t-shirt ang bisan nga. Tagaladan mo kan, paluwag daan ng bakos. O nabaksar ka. O kana lang ka. Tagala, luwagi lang. Nice, may kulot. Meron sa kong gamit na dito dyan. Kana, okay ka na. Sakay daw ka mas. Kamurot ka mas. Sila anak ko ba? Kana. Kana, okay ka na? Oo. Ayan guys, please subscribe guys.
ka na pangalan? James. Ha? James. James. Real. Tinood na James. Oo. Ini kita tato lagun mo dire kumantay ka sa. Lusay ni sa wala to unay nga lusay pag ini tagdo kun budak ko ni mo ning dagko nga magpunga ta usahay butas usahay ha. Mo ni siya sinut ka sinut ka ha.
Ayan. Tira. Ako kan sa dili sa baon ko hapon gabi hindi kita pwede masa dapat ko bukas. Wala sa dili tapos mo. Nagbasag hapon gabi. Sige mas anak. Una ida kong rason na nung nakipag-live sa tao. Magod pasok. Magpasok ka kung talaga.
Yan guys, magputol ta guys, kay maparto ta guys.